Awitin nga malipayon ang Ginoo, tibuok kalibutan, simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Amen. Magkaputa. Langit na ng mga mahal, Lord, dapat salamat, Lord God, karong makabutahon, Lord Jesus, imo kami gipamata, Lord God, na padulong mi diri asa mga balay ang puanan, Lord God, na safe, Lord God Jesus. Daghan kay salamat, Lord, sa imong gihatag na kusog sa mga, Lord God Jesus. I-bless, Lord God Jesus, ang matag usa nga nako diri karon, Lord God, nga naa diri karon, Lord God Jesus. O Lord, maski pa, Lord God, sa wala nakasimba karon, Lord God Jesus, i-bless sila, Lord God Jesus. Tagai sila, Lord, ug kusog, Lord God Jesus. O Lord, na tagai mi kasing-kasing na magmalipayon, Lord God. Lord, pasaylo kami sa among mga kalapasan, Lord God. Sa nahuna, sa pulong o sa buhat, Lord God Jesus. Kay Lord, wala gini mabuhat, Lord God, kung wala ka. Kung wala ka sa mong kiliran, Lord.
Daghan kay salamat, Lord, sa imong mga pulong, Lord God, nga gihatag, Lord God Jesus, nga among ikasing-kasing, Lord God Jesus, o among isulod sa mong kinabuhi, Lord God. Daghan kay salamat, Lord, sa imong mga pulong, Lord God. Daghan man, Lord God, nga adlaw, Lord God Jesus, na nagkalisod mi, Lord. Apan daghan yun ang mga adlaw, Lord God, nga ni-survive mi, Lord God, kay tungod na ang kanamo diri ang Lord God. Yes, Lord. Diyos ang kinabuhi ko, ihatag ko kini kanimo.
Ginoo. Lord, ikaw ang among kasidungan sa mong pagdayag nini ikaw ang tago ni Diyos. Walay layo kasidungan sa mong pagdayag niya kanimo tungod kay ikaw ang Diyos may kagiyas sa mong kinabuhi. Lord, wala kayo mahimo Ginoo kung wala ikaw sa mong kinabuhi. Wala kami mahimo Ginoo kung dili kami magduong niya kanimo. Usa Lord, girahin kami sa mga kinabuhi niya karong Diyos. Salamat sa iyong pag-uwan ang kalinaw kalipay may nagpatibabaw sa kasing-kasing niya karong Diyos. Kung sa mga problema sa mga kinabuhi, Lord, wala kami angay kagoon tungkol kay ikaw ang Diyos. Kanagingon, kung kinsang kabugatan, mudoon ang ikinakaw. Kung ihatag na ko ang yugo, kung isang mo na ko ang iyong kagaan, alang ikinakaw mo Diyos. Salamat, Ginoo, sa iyong pag-uwan. Salamat sa malipayong mga pag-awit. Salamat sa mga Holy Spirit na nag-guide sa mga usakan ng mo Diyos. Hindi na kamatago. Ibalik na mundo kimaya, diyan na magdiniwa. In Jesus' name. Amen. Atong pagpula ka ito mo yung Diyos nito. Yes, Lord, ako ang ginapatugbaw ang mga tipong pagkay kinakanimo magkay nimo kami madaugon diha kanimo Ginoo. Ginoo, kami nagpasalamat sa mga kahigulungan na buhat sa mga kinabuhi. Madagko na mabutang na imong tugod ug tanan ng mga panalangin. Salamat Ginoo. Lord, pasaylo kami sa tanan ng mga iyasan, sa tanan ng mga nahimo nga di makapahimayan na kanimo. Dahil ikaw na trabaho na susunod sa mga kinabuhi, magahigpit kayo diya sa mga kubangan. Ginoo, nag-aampo ako na dahil ikaw na mag-bless din mga katawan. Dongga, pabinawa ang ilang mapag-ampo, mga pagtuaw na kanimo. Bas pagdikon silang pagtuo, pagsali ka na kanimo. Niligay sila magbukan, niligay sila patumba, kaya silang pagtuo kanimo Ginoo. Muna sila sa Palang Espiritu Ginoo, gimuha silang naghahanan Ginoo. Karon sila Ginoo makalahutay sa kinabuhi. Nag-aampo ako sa tanan ng mga alagad karon sitahi sila Ginoo, puna sila sa kaalam. Kaya ibon sila na makawali sa mga pulo. Agot ni mag-iwali, ikawali kanila, ngadto sa inyong bagang panon sa mga kataman. Sa tanan nga dunay mga balatian karon, makaigsuonan namo mga minahal sa kinabuhi, dunay mga balatian. Nakaw nga nag-antos ng mga balatian, pinakaroon sa ospital Ginoo. Ang mapag-ampo, bisitahin sila Ginoo mga takdaan. Ug kaluy sila Ginoo diya sa mga balatian. In Jesus' name, I declare and speak healing na kanila. Nag-aampo sa mga Ginoo, bisan mga Ginoo, hindi ang dapit, kabayan education, tanan mga kasipit na hindi na dapit Ginoo. Nang imong gahom, sinati, mabati Ginoo, mabatyagan sa tanan mga tao, labi na itong mga tao, walang panahon kanimo, walang pagtagad kanimo, wala nagpakabanak kanimo, diya sa mga kinabuhi Ginoo. Nang ilang batiyo ng paginahanglan nun, kinakanimo. Kaya kung wala ikaw, wala sila mahimo sa kinabuhi. Sa among pagpadayon karon, power us with the Holy Spirit Ginoo. Ikaw magapuno ka namo gayot sa Balay Espiritu. Tabang ka namo. Ay tugot ng kaaway, kalimos pagtugaw, pagsakop sa pagsimba, pinagit sa pumati sa ulo, mataglaan karon sa pagtago. Kung ang ginasalig ng tugyan kanimong tanan, in Jesus' name I pray. Amen. Hindi na itong andama na itong mahalan mo. Sa
may buntag sa tanan. Na-amaze ko sa ako ang tuan na ang sakit. Ang ganyan ko ng sakit. Napatawang ko mag-ampo ang iyang kasawa. Na-amaze ko kay Tingin dahil siya salamat sa inyong mga pag-ampo. Dahil ko dito kayo. Muna na-amaze ko. Amaze na kayo sa mga tao. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did the grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already gone. This grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. Amen. Amen. Saka anindot nga sa isang alawiton, grasya nga kahibulungan. Pwede nyo, wala grasya, wala kita yung kaluwasan. Hindi ka makaambit ng kaluwasan kung wala yung grasya. Wala grasya lagi sa Ginoo. Na kita ang kaambit ng kaluwasan. Wala kita ba grasya nga kahibulungan. Panginoong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo hindi nga lakas na buntagon na kita makabubog sa pulong sa Ginoo. Sa walay nanganlangan, na ko yung Biblia. Please, magkanago sa libro sa Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 27. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 27. Ang pulong sa Ginoo na ito, Hinoon, ang pagdiho kay inyong nadawat, gikan kaniya, nagpabilin niya kaninyo. Kung kamo wala magkinahanglan na aduna pa'y magkudlo kaninyo. Kung ingon nga, iyang pagdiho kaninyo, nagkudlo man kaninyo. Ay tungod sa tanang butang. Patungod kini, dili pa ka. Para sa kitudlo niya kaninyo, pabilin kamo. Ya kaniya, Diyos ang kapadalangin sa pulong. Punta, itong Diyos. Salamat sa inyong pulong na ako ang nabasa. Ito ginong kapadalangin ini. Hindi masabta na mo, kubuti. Ang imong palang espiritu, magkapunog ka na mo, magahimog ka na mo kaluhanan, magahapon ka na mo panahon, karoon nag-iibog, makasabot, sa imong pulong, makakubad nyo yung ginigilog, na pinagigina ko, na mag-isaysay. Kung ang inasali ka na tubyan ka din mo tanan, Jesus Christ tayo. What is the meaning of anointing? Ano mo niya? Sabay pasabot sa ating ginatawag, anointing. Usa ka tao nga walay anointing, walay pagdihok sa saya ka, walay pagdihok, wala gayon sa igo na kusok, kinabuhi. Kung ang usa ka Kristohanon walay anointing sa daang espiritu,
dili siya makahimo sa pagsaysay sa pulong sa Ginoo. Dili siya makahimo sa pag-interpret sa pulong sa Ginoo. Dili siya makahimo sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ang buhari kaniya, ang katalaw, ang kahadlok, ang kabalaka, ay wala man siya anointing. Kung wala anointing sa tao, dili siya makadaog sa mga pagpangatake sa kaaway, dili siya makadaog sa bisan unsa nga pagpakigbatok, pagpakigbubat batok sa kaaway, o labi na sa mga kasakit sa kinabuhi. Wala ko padayon, ito na ko'y illustration na ako ipakita sa inyo. Pwede ko malihog. Next. Last. Kini gloves. Ihimo ni siya para sa pag-drive sa motor. No? Ang ubay ng mga gloves ay ginagamit para sa pagtrabaho. Pero kini siya nakadesenyo siya para sa pag-drive o motor. Now, kini gloves atong ibutang riya. Makahimo ba kini siya ng gloves sa pag-ukab sa Biblia? Mahimo ba siya? Makahimo ba siya? Hindi ka subuon nimo siya nga, oy, gloves! Ablihin ang Biblia. Ablihin, na lahat. Wala siyang mahimo kay gloves. Wala siyang mahimo kay gloves lang siya. Isa kung saan nimo bando sa iya nga ablihin ang gloves, dahil ablihin ang Bible, dahil ang Bible, bitbita ang Bible, wala siyang mahimo. Bisa pa, naibutapang sa iya. Aron lang yun nga, mag-share sa iya. Sige, tayo ng kuwato. Iyang kambal. So pag-suportahan siya, kambal niya, actually, dili ang buwan niya. Sa ako gining kambal. Suportahan siya kambal. Ngayon siya, sige, kambal. Basahan ang Bible. Ukta ang Bible. Dalhan ang Bible. Bisa kung saan pa niya, wala siyang mahimo. Wala siyang mahimo. Wala siyang ako, sa lakot ng pag-istorya, wala yung power ang gloves. Pero kini nga gloves, mahimo ni siyang makatabak. Kung kini nga gloves, atong isulo, atong kabot, o igunin sa Bible. Makagunin sa Bible. Makabasa, maka-abli sa Bible kung gusto mo niya. Kaya isulo siya. Ikaw isuon, mura ka o gloves. Wala kay mahimo kung walay anointing sa Ginoo. Of course, first, dawa to nimo si Jesus Christ sa imong kinabuhi as your Lord and Savior na sa imong kinabuhi. And then, ang Holy Spirit, magpuno diya kanimo, magdihog kanimo in order para mahimo kang powerful. Mahimo kang likod. Mahimo kang makawali sa pulong sa Ginoo. Makasaysay sa pulong sa Ginoo. Makabarog ka likod, kaliwala sa mga pagsulay. Kay powerful ka, kay dunay Dios ang imong kinabuhi. O ang gahom sa Holy Spirit diya kanimo na puno diya kanimo. Aron mahimo nimo bisan ang mga imposible na mga butang. Daghan sa tuwa, mahadlok nga mo mahadlok. Pawalihon nimo mahadlok. Patudloon nimo mahadlok. Pakantahon nimo mahadlok. Kay tungod tulay, tingali ang Maria maulaw siya. Tingali buko siya grado, kasi igo na kahibalo. Pero sama sa gingon ni Pablo, ang akong pagpangwa
wali, dili pinasikat sa akong kaalam, at pinaagi sa daog sa balang espiritu. Ang labing ikinahanglan nimo, aron ikaw makabuhat sa mga bulaton para sa Ginoo, mao ang balaang espiritu. Kasi niya, mingon mo ba nga ang mga Southern Baptist di mo tuong espiritu? Ang espiritu. Kasi kayo ka, Pentecost lang ang mga puno sa espiritu. Kinahanglan nato ang balaang espiritu. Kung nagatudlo ta sa tulo ka persona sa Dios, o kung natulog ta sa God the Father and the Son, tuuhan usab nato ang balaang espiritu. Na mao'y labing importante sa ginabuhi sa Kristohanon aron mahimo siyang powerful, mahimo siyang likod, mahimo siyang gamhanan diha sa iyang pagka-Kristohanon. Now, what is the meaning of anointing? Now, the meaning of anointing is outpouring of God's Holy Spirit on the lives of the believers, especially to help them experience more power, more miracle, more joy, more holiness, and more revival last and more kinabuhi. So now, ang balaang espiritu or ang pulong pagtihog o kinintagpugbo sa balaang espiritu diha sa imuhang kinabuhi, labi na yun, kanimo nga magtutoo sa Ginoo aron matabangan ikaw na masinating nimo ang pagkadamhanan, ang mga milagro, ang kalipay, ang pagkabalaan, o ang pagkamalasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Na ay baron din sa pipilaan ng mga pagtulungan, ihiraman ako kini siya kang Bishop Alex Bonifacio, ang isang host pastor sa New Jersey Lighthouse of Faith International. And then among gapilan ni Brad Camel sa kanyang semana, o kanyang semana ang lalit na sa akin yung tawag pastors and leaders sa empowerment. So some of this, iyahan siya, ang gusto na i-share na sa inyo ang kabahin sa balaang espiritu na ang pasabot sa pulong anointing, pagbihog, maukinig, ang pagpungpo sa balaang espiritu niya kanimo. Kay aron, ikaw, Kristohanon, matabangan ka na mahimo ka mas gamhanan. Dagang Kristohanon, walay gamog. Luya. Buya. Walay kalipay kay way ligo. Walay kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Daghang problema. Kadiin, wala gid siya maka-move on. Wala siya maka-lahutay, magmadaugon sa iyang mga problema sa kinabuhi. That's why you need the Holy Spirit para ikaw mahimong powerful. Ang imong mga pinulungan, mahimong powerful. Magkanta ka, mag-awit ka niya sa Ginoo, powerful ang imong kanta. Sabi ko ang ingon nila, adunay kinabuhi, bulit ka, adunay kinabuhi, dili patay. Magtugtog ka, adunay kinabuhi, dili patay. Magwali ka sa pulong sa Ginoo, adunay power. Adunay power. That's why you need this Holy Spirit. Ingon pa, aron duna pagyoy masinati imo ang dugang milagro diha sa imong kinabuhi and experience more joy sa pag-alagad sa Ginoo. Di ba, nag-alagad kami, nagpalipayon ka. Dili kay nag-alagad ka sa Ginoo kay membro ka ani ninyo. Di ka lang, musimba ko kay member niya ko sa inyo, pero wala kang nagpalipayon. Nagpalipayon ka sa pag-alagad sa Ginoo. Masinatin imo ang pagkamalipayon. Masinatin imo ang pagkabalaanan. Kaya naman, kung wala ang Holy Spirit, kinsa may remind kanimo, may tungod sa imong mga salakod, mga sala nga nahimo against God. Kinsa man mo remind sa imo kung wala ang Holy Spirit. Ang mo remind sa imo ang balaang espiritu nga may na, oops! Inamay mo din mo. That's why every time ikaw na usa ka magtotoo, baka magpakasala. Kasi ikaw sa pulong sa Ginoo, masubok ang balaang espiritu. Ano masubok
kay pasabot ana, ipaliwala nimo siya. Wala nimo sa paminaw. Ma-experience nimo ang more revival sa pag-alagad sa Ginoo. When nag-revival, kanang tungod sa kadasig nimo magdanggo ka o mga danggo na di makatabang ka sa buluhaton sa Ginoo. Dahil makita nimo ang vision ni pastor. Hindi lang si pastor ang makakita sa vision, kundi ikaw mismo makakita sa mga vision. Kung nakita ni pastor na ang New Hope Christian Church sa Tibong kay Muuswag, inaanap ko nang imo makita na ako nakita na ang New Hope Christian Church sa Tibong Muuswag, and ako, isa ko sa manpower ni ini nagamiton sa Ginoo para kini magbalantusa, para kini mahitabo. Kaya kinahanglan nimo ang more revival. O nagkapadayon ang natuwa na yung mensahe, itang na sa kabuntagon, itawag kini understand the ministry of anointing. Unsa ka importante ang ministry of anointing. Unsa ka importante ang pagdiho, unsa ka importante kung dinihugan ka. So pala, si David, nahimo siyang kuyaw nga hari, so dinihugan siya. Now, how to understand the ministry of anointing? First, allow the Holy Spirit to minister. Ayaw po niya ang walang Espiritu kung magtrabaho, kung nakaganit kung tandukon ganit ka sa Holy Spirit. Kanya, Holy Spirit, there is something na gusto niya ipahimo niya sa iyo. Ayaw po niya. Nagutan niyo siya na bakit nga magtrabaho sa iyo, bakit mo ganit ka sa liok sa malaang Espiritu. Bakit coordinate ka sa liok sa Espiritu. Una, to your mind. Allow the Holy Spirit to minister to your mind. Importante na. Kung ang ato una-una, puro kadautan, puro ngit-ngit, ang ato una-una. Dautan usab ang resulta sa imong mga binatay. Dautan usab ang mugawas diya sa imong mga bapa. Dautan ang imong mahimong lantaw, mga plano. Dautan ang posible na imong mahimong. Makahimong ang salawot, bakok sa Ginoo. That's why, kinahanglan na tugutan nimo ang Balang Espiritu na mag-ministry diha sa imong una-una. Roma 12:2 sa puno sa Ginoo nag-ingon. Ingon pa diriya, ayaw kamo pagpahuyon niining kalibutan. Hinoon, tuguti na mausap ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong una-una, aron inyong masuta kung sa kabubuton sa Dios, kung sa mayo ang kahimutan ko ang dagan ka to, walang masayod kung unsa yun ang kabubuton sa Ginoo. Walang sa problema. Ha? Ano nga ka masayod kung sa kabubuton sa Ginoo? Kay walay kabakuhan ang imong una-una. Walay kabakuhan ang imong una-una. That's why, allow the Holy Spirit to minister to your mind para dunay kay pag-una-una. Para dunay mga una-una nga nindot ng sulod na sinuna-una. Ha? Another one, allow the Holy Spirit to minister to your movements. Gusto may pasabot aning movements. Yukto. Na every moment sa inyong life, dunay positivity. Dunay lindot. Every moment sa inyong kinabuhi. James 4:13-15 sa ingon sa Santiago 4:13 nga na sa 15 ang pulong sa Ginoo nag-ingon kan awara kamo nag-ingon karon ugma pangadto kami niya lang lusura ug dito magpabilin kami ug usa ka tuig ug magpatigayon o manabi nga wala man kamo mahibalo may tungod sa kaugmaon kay kung sa bang inyong kinabuhi kamo sama lang sa asok nga sa mga diyo nagpakita o kunya nanganaw lamang. Mayingon kung kamo, kung itugod sa Ginoo kami, mabuhay mo among buhaton kini kung kana. Buong tao ipasabot
pasabot sa kini ginatawag pag ministry diya sa imong yugto, meaning ayaw pa na niya. Ayaw na pag-unya-unya. Ha? This is the moment. Wag na. Di ba ano anak? Yung padung anak. Karon, ayaw na unya-unya kay kasi wala. Kung tawag ka sa Ginoo, ha? This is the moment. Mao na ni. Ay na pag-ingon na. Sunod na lang, pastor. Sunod na lang kung ako na akong anak. Hindi kayo magkana ko ng anak na ako. Then pastor, discuss siya man. Sunod na po. Ako anak, patay na. This is the moment. Kung gusto ka mag-serve sa Ginoo, balay, dapat baba. Kung gusto ka mag-serve sa Ginoo, this is the moment. Ayaw, unya-unya ka. Pastor, ako na may trabaho. Unya na, retire ko. Unya, una ka retire sa kinabuhi. Ay na, matay lang mo naka-serve sa Ginoo. Kaya unya na, retire sa trabaho. Ha? Kung tawag ka sa Ginoo, this is the moment. Say yes. Ayaw na, unya-unya ka. Ayaw na paglangan sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw na pagdugay-dugay sa pag-alagad sa Ginoo. Himuha na ang matagdutlo. Himuha na ang kini nga moment pasitin ng mabot. Ayaw na pag-ingon, maugma, ingon si Santiago. Wala dali ko masayod mo sa ikma. Kaya kinabuhi na ito sa malang sa aso. Bukong nasa makadiyot, kung niya mahalaw, tanawa ang aso. Tanawa ang dapon. Bato ka dito sa Marilog, bato ka dito sa somewhere dira sa may Surigao o dira sa may Abusan. Doon ay mga bugs dira, mga tulaot o bugs. Tanawa ni mo na, balipay ka kay dito kayo. Sea of clouds. Pagtanaw ni mo, pagka taas ng oras, hinihinay kung wala. Wala. Inana itong life. Wala ko yung ugma na lang ko. Remember, hindi mo hawak itong life. Baby, ugma, hindi na mabot ka ng opportunity. Ikaw, ugma na ko mag-leave, ugma na ako, sunod na panahon, kung hindi na ako busy. Problema, wala ka masaya, kung after pa makasunod na panahon. Because every one of us has an appointed time. Kung ini nga appointment, dili pwede makancel. Kung abot ang matayo na kanino mo abot na, dili ka makaingon na, sunod na unta. Mula may appointment sa imong doktor, sa imong abogado, sa mga tao na ikasabot nimo, pwede nimo tawagan na pwede pa cancel sa ato nga meet up karon kay naamong doing emergency. Makasabot na sila, o sige sir, ma'am, i-send na natin na yung schedule. Pero ang kamatayon, pag-abot ka na sa iyo, hindi ka makaingon na, Lord, sunod na utak ko mamatay, kay gagmay pa ako mga anak. Lord, sunod na utak ko mamatay, kay gusto pa ko mag-serve sa iyo mga Lord. Kaya kung ako ang inumin niya, ako na dito, itawag ko, ano ka mo, pinaw, kay yung kasunod na, tawag, patay ka. Sunod na, kami ka, Lord, kanang ayaw na ko sa Lord, Lord, kay daghan ko mga katituyunan. Usaho lang magkukwarta. Patay na. That's why, kung naakay, kahit kung balang espiritu, wag ang tandog diya sa imuha, do it na. Ayaw na unya-unya. Do it na. Ayaw na unya-unya. Another one to your neighbors. Ano ba? Ayaw, sunod na. Mamatay ka nga wala man lay tarong magdunggan sa imuha. Hindi ka ayaw punto, mamatay ito. Buyagon. Ay na, mahinumduman ka na. Grabe. Ito, buhay pa ng tawanan ko. Grabe ka, faithful. Bakit kung kita ito, lagi ka po'y sa pag-alagad sa Ginoo. Bakit kung kita ito, na nagpabadlong ito siya itong buhay. Badlungan ka lang sa mga siguro, patay ito sa Ginoo. Badlungan kayo. Muli, bakit? Ito yung memories. Ngon ka ang pulo sa Ginoo.
Hebrewanon, size Jess. Saan? Hebrewanon, size, versikulo Jess. Sige ko, nagpulo sa Ginoo. Kaya ang Diyos, tinidautan, natuhoy niya na kalimtan na lamang niya ang inyong buhay, ang bukma na inyong gipadayag, ayan kanya pinaagi sa inyong pag-alagad sa mga balaan. Sama, inyong pag-ihapong ginawa. Your labor is not in vain. Ayaw ko na na hindi ko mag-serve dyan sa yung tibong ko kay wala ba, sweldo ang mga musician, kapag yung snacks. Kasi magluod mo ha, apoy man, parang may gana manuktok rin sa Diyo kay may snacks. Parang na mo snacks, ito na mo. Parating mo kutuman. Your labor is not in vain. Basta buhaton lang nimo para sa Ginoo, dili para sa tao. Usmag ka isnoon. Usmag ka o mas more pa imong love dira sa Ginoo. Imagine mo. Ako pag-abot ako diri sa nimok tibok ko. For 2 years, walay anak yata ng church ha. For 2 years. Dagan ko pa nga sacrifices nimo. Wala ko na mga trabaho nga kumpanya. Trabaho ko, right motor, sa Irohan. Irohan. Abot prayer meeting, para bilang wala ang motor. Para nalay balikan, i-badapin ang motor, igrahi. Yan, ano sa prayer meeting. Bayaran ang pinaglaw para nalay din. Para balikan mo. Dahil fellowship, bukang bukong fellowship, pero makakil ako motor. Kaya ang tumong na ako, kasi bulihan ko driver, itong driver. So bayan ko renta sa motor nga ako ang i-driver. Pero wala na. Sacrifice. Ano yung permitting, ano yung sprayer, ba't pa ng mga paglaton. Nakarint ako motor, di pa sa inuman. Para lang yun, di lang kumawat ang trabaho. Abot rin ako, masahe. Abot rin ako, kita ako. Abot permitting, ata lang sa kapok ang time. Pero, nasabda na ako, na kung mag-serve ka sa Ginoo, your labor is not in vain. Hindi makawang pinagpapakato niya sa Ginoo. Pero kung naguna-una ka, gagalanin mo pagkabuhato niya sa Ginoo, at doon ay bayad. Ang mga kakabukado, kahit ng time, consultation ay bayad. Pero man ay bayad. Mag-serve ka sa Ginoo. Nauna ko dito. Premiado ka na daan, bayad ka na daan. Pag-serve mo sa Ginoo, nakabayad ka ka, ibayaran na ka. O ang nagbayad sa Ginoo, ang Ginoo. Ablihan sa Ginoo, ang aguhaan niya sa mga panalangin, ikabuko niya, diya kanino. Manang kayo, kapalaka, kahadlo, na mag-serve sa Ginoo. Di ka naabang mo yung negosyo, hindi naman pwede nasiratan. Para lang mag-serve sa Ginoo. Pwede na magpabilin yung negosyo. Pwede ka mag-serve sa Ginoo. Ano lang ka bumanin sa iyong tayo. Oh, nabos ka na. Hindi ka panahon sa kahadlok. Ang kahadlok, magula ko sa inundan na hindi ka serve sa inyo. Kakul, sarap anak ko din. Basig, masirado na din ako sa hangkot. Nakita sa Ginoo. Kung nakita niya, matinunanon ka sa Ginoo. Dublihon pa na niya yung bumaligya. Panatuon pa ka niya. Pero nakita niya na hindi ka kasaligan, may hinay, luha na sa Ginoo. Pinakapait na nagpulong sa Ginoo, ihatag na sa kasupan. Inom ba matutulong po? Na biniyalan? Ang duha, invest nila. Gitawag invest. Ang isa, niya gilubog. O niya, ulit sa agalon, ipagsukot sila asa-asa. Sa niya ang imong liba, na imong napulot. Kaniya ang imong duha, na imong upat. Ingon sa asa man imong ha, niya taga-uksa. Agalon, ingon sa kasunod, ingon, biniyalan, ingon niya, na yung balungo, agalon, na ikaw stricto. Magkuha ka sa diling imong hinaguan. Musa, ang imong gihatag kanako nga isa, akong gilubog. Anika, isa. Naingon sa bao nga agalon, ingon pa. Kinitawan na, wa ang isa, ihatag dito sa tunay, pulo. Ang iyang isa, wa ang ihatag dito sa pulo. Kung kinitawan na, dalahan dito sa gawas, ilabog. Nandili ka dapat ng isa, investment tawag ka na. Serve ka sa Ginoo, mangalagad ka sa Ginoo. Kagag
nga nangalaga sa Ginoo. Gusto ka pala ka, manage sa imong oras nimo. Serve ka sa Ginoo. Nakay tayo para sa imo pag-negosyo, ulam kay negosyo. Tagaan ka pala Ginoo na sa kinabuhi. Panalangin na. Pero magkunahuna ka na mas priority nimo na kasi mukha ka na ino kakuhaan sa imo, sa imo, ihatag kayo sa Panginoon. Dalawa, allow the Holy Spirit to minister. Abide in the Word of God. Kung sa ito kanina, isa, allow the Holy Spirit to minister. Dalawa, how to understand the ministry of anointing by abiding in the Word of God. Abide in the Word of God. Kung we not abide in the Word of God, ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Dili lang ka maayo nga tigpaminaw sa pulong sa Ginoo. But lowers ka sa pulong sa Ginoo. Dagan mga Kristohanon, mga maayong tigpaminaw sa pulong sa Ginoo. Or dili good words. Dili maayong buhat sa pulong sa Ginoo. At dos simbahan, paminaw sa walin, pastor, o na pagkahuman. Liro-liro ang mata, nakasabot din siya. Pag-uli sa kinabuhi, pag-uli sa balay, balik sa kinabuhi, wala makita sa inyo. Good listener, and not good doer. Sa pulo. Kung paminaw ka sa pulo sa Ginoo, dapat adunay application dyan sa mga kinabuhi. Ikaw pa, abide in the Word of God in your daily life. Kung minun ka daily life, kasabot anak, di lang panahon na nakaka sa simbahan, di lang panahon na niyapit ka fellowship, di lang sa panahon na niyapit ka o youth camp, di lang sa panahon na niyapit ka o seminar, di lang sa panahon na nakaka sa prayer meeting, cottage prayer, kundi every day sa imong life. Nag-abide ka sa word sa Ginoo. Gina-apply nimo ang word sa Ginoo. Whether naka sa trabahoan, naka sa opisina nimo, naka sa imong eskwelahan, kauban nimo imong barkada, kauban nimo imong mga classmates, mga schoolmates. Whether magtampong ka sa inyong reunion, mag-stay ka, magpabilin ka na naka-abide sa word sa Ginoo. Karon dili ka makasipala sa Ginoo. Dili ka mag-usap ka, mura ka kining okay, kung usap yung pulo galing, hindi mo muna. Dahil hayok ang usap yung pulo. Dahil kayo pagkauman nito ang gini mga Kristohanon. Lizard. Usap yung pulo, balik na pulo. Dahil kayo pagkauman nito yung mga Kristohanon kayo. Kristohanon ka. Pero pagkauman nito yung palahumog ka. Pagkauman nito yung mga chismosa ka. Dili na na. Dili ka na ang ginatawag na nag-abide sa word sa Ginoo. Pag-abot sa eskwelahan, mailan ka nga. Pag-abot rin sa simbahan, mailan ka nga. Anak ka sa Ginoo. Kristohanon ka. Pero pag-abot din mo dito sa eskwelahan, di na ka mailan. Kaya maulaw ka nga magpailan. Kristohanon ka makatang. Pag-abot din mo sa opisina, di na ka mailan. Kaya ikaw kristohanon. Pag-abot din mo dito ka. Kung saan kinabuhi at mga office mate din mo, upod mo kinabuhi. Pag-abot din mo dito sa trabahuan, di na ka mailan. Kaya iyong kinabuhi, pareha ko na itong lahat. Ito sa trabahuan. Dili na mo kita ko masabot. Abide! Ikaw pa rin, abide in the Word of God in your daily life. Minsan asa ka madto, minsan ka ibuko ka, bali-balihon, Kristohanon ka. Ha? Ano pala? Alam ito, loyal kayo sa iyang boss niya, nakalino. Nananakpan sa di sa kitulso, di palipali na, yap anak inilit, yap anak makakuan, kurintihan na, hindi kaya kumukupan. Dapat tinalang Kristohanon. Tapi sa palipalihon na ka, magpabilin ka nga loyal sa Ginoo. Dili ka nga, usap, na abot mo simbahan, ting balaan na, abot ito sa gawas, bakit na kasungan? Simbahan, ito. Chill, ito. Abot sa gawas, Another one, abide in the Word of God in your decision.
sa atong mga desisyon careful ta. Daghang tang mga desisyon na kung wala nakaabay sa pulong sa Ginoo, wala nakasupay sa pulong sa Ginoo, mahayan nimo. Daghang tang mga desisyon na posible nato mahayan sa atong kinabuhi. That's why, kung maghimo man tayo mga desisyon sa atong kinabuhi, make sure na naka-abay sa pulong sa Ginoo, pinasikat, pinasupay sa pulong sa Ginoo. Ayaw matawag desisyon. Kanunay pumutan ang Ginoo kung hindi okay ba maayon ni Lord. Pabubuton ba ni muli? Kung ikaw yung people, nainag ka, susa ka. Yung people yung ka Lord, pabubuton ba ni muli Lord? Kanang, yung people mo ni, Christian mo ni, wapa, wapo. Patay, pumutan ang Ginoo kanunay. Okay. Dili mo pasubot na Christian mo parihas kay kamugin ang ikapta. Yan na lang. Kanunay, pumutan ang Lord, kung sa mali, kamubukon ba ni mo ni Lord eh? Buwapa ni Lord. Lupahan mo sa iya. Tatay, buta naging Ginoo, kamubukon, ikuwi ka. Tatay, mamalik, sa mga Tatay, buwapa lagi daw, pero inana kong kapati ang matasig, patay ka. Lord, kapo ni Lord, Lord, si Daniel, Patilya. Patilya na yung sundo. Pinapuhi, hindi mo, patay ka. Ya. Pag simbang tayo ka pagkabot sa panahon, ay mahay ka. Ma, pinili ko po yun, pinulit ako na rin ba ako? Ano sa nga matali mo? Ayaw ko ay, hindi pa ka. Gusto kino mo. Hindi na na. Ha? Mag-desisyon ka rin ka, negosyo, mag-decide ka, managbaho ka, paprot ka, kung na naging ginawa. The Lord, gusto ko paprot, pero kinibago ko ako mo. Paprot ko. Wala na kalagay sa Ginoo. Kaya mo na yung desisyon. Pero Ginoo, dagang mga desisyon na sa kinabuhi. Makayan na ito. Ano pa kutan na Ginoo? Tukong ang negosyo. Namin mo na, tukuhunan. Kaya na kung tukong ang negosyo. Kutan na lang dito sa Ginoo. Tungkol lang ba kailangan immortal, able ka, may kapasidad ka, na katungkol negosyo is, kanan ba negosyo na gusto nyo pupuron with Ginoo? Paano yun? Isang pagka immortal, muna na sa Lord, will ba niya? Negosyo. Ha? Kiri-will sa Ginoo, kay tungkol ng negosyo, kay ako na yung maghatak kong kahit sa nisimbahan, yung ikot ng negosyo, kay hindi factory sa mga sigarilyo pala. Patay na. Murag supak doon na gini. Bala niya. Problema. And in your devotion. So now, abide in the Word of God in your devotion. Kung sa maling devotion, task. Buluhaton. Kung nasugdan na rin mo ang buluhaton, make sure na napuso mo na ang buluhaton. Humananin mo na ang buluhaton. Be devoted ya sa imong trabaho. Pagpati ng anon. May pangit kayo na unahon ng Kristohanon, dili masaligay. Pangit kayo na unahon ng Kristohanon, walay isang salita. Walay kredibilidad. Nagtrabaho ka, imong trabaho, ano imong itiwas. Ya Kristohanon ka, pangit ang testimony sa imong trabaho. Ang buhay mo pagka-Kristohanon. So be devoted. Devotion ka. Tapusan mo mula doon. Pagpadalang-aral ka sa imong task. Ayaw, binuhangin ang imong trabaho. Kung nanarbaho ka niya sa kawas, nanarbaho ka sa kumpanya, pagdalaro ng trabaho. Ayaw magtulog. Ayaw sige, babulbul. Hindi na mo yung trabaho sa Kristohanon. Pagpadalang-aral, Mark 11:23, sa Ginoo kini sa Marcos 11:23 sa pulo ng Ginoo, 23 sinunia. Sa pagka tinuod sultihan ko kamo, na si bisan kinsa mabingon, niining bukira, maas sa mga kung katambog kadto sa dagat, ug dili ko duwa-duwa sa sulod sa iyang kasing-kasing, ug dili ko tuo hinuon, na matuman kayo sa iyang isulti, kini may tabok kayo alam. Uy! Believe na makaya nito. Another one, katapusan. Aspire to do everything for the Lord's name. Kung saan tayo aspire? Kung saan tayo aspire? Tinguha
Na sa tanan ninyo ang pagkabuhaton, buhaton ninyo sa kinasingkasing kayon tungod ang alam sa Ginoo. Colossians 3:23. Aspire to do everything for the Lord's name. Now, kung saan sa pagsabot sa ministry of anointing, kung saan inuwaa, basta tanan ninyo buhaton ninyo tungod sa ngalan sa Ginoo. Anak mabuhat na nita, make sure nagibuhat ni mo siya tungod sa Ginoo. Wala na si Bisa. Ikaw pa niya, aspire to do everything for the Lord's name in your family. Mga pamilyado dito, make sure na ikaw imong giatiman imong pamilya tungod sa ngalan sa Ginoo. May pangit paginawon na ihigugma nimo ang Ginoo. Pero di sa pwera nimo imong pamilya. So aspire to do everything for the Lord in your family. Imong pagpulo sa Ginoo, Ephesians 6:1-4. Vamos sa Ephesians 6. Patro, uno, harito sa patro, inabulong sa Ginoo. Kamu mga anak, kinahanglan tumangon ninyo inyong mga binikanan sa diya sa Ginoo kay kini mao ang natao. Sa mga people na naatria. Sa mga youth na naatria, obey your parents. Apil na, kung buhat nimo buhaton nimo ang tanan tungod sa ngalan sa Ginoo. Please, obey your parents. Tahura ang inyong ginikanan. Tahura ginikanan. Iyong pa tahura ang imong amahan o ginahan. Sili, bawang unang sugo na may saan. So now, obey your parents. Respect your parents, your father, and your mother. Then, aron mahimong maayo ang tanan anak kanimo o aron taas ang imong kinabuhi dili sa yuta. For the parents, na binigyan sa mga amahan o kamo mga amahan, ayaw ninyo makita sa pagkasuko ang inyong mga anak kung dili matutuwa hinuon ninyo sila diya sa pagtangkol o pagtulunan sa Ginoo. So mauna, kung kita nakalagyan sa Ginoo, make sure na buhaton na ito ang tanan for the goal of our family ay para sa ngalan sa Ginoo. Gustuhan mo ka. Ayaw ginaangi ang iyong pamilya. Tarungang dala ang iyong pamilya. Ayaw isalitway ang iyong pamilya. Ayaw pasakti ang iyong pamilya. Gustuhan mo makaka. So aspire, buhaton ka rin para sa ngalan sa Ginoo. Kaya sa iyong pamilya. Ibigay kayo mamunakon na ikaw gustuhan mo magpagtuloy yung mga anak. Walay ayaw. Yung anak ay sakto dito. Number one, in your church. Kung nasakop ka, dili sa New Hope Christian Church, buhatang plan para sa Ginoo. Dili para sa ako, dili para kay pastor or certain individual na mayroon ka na para malimuot si sister, para malimuot si brother. So, dili alam sa Ginoo. Pag-serve mo sa Ginoo sa New Christian Church, make sure na buhaton ninyo para sa Ginoo. Itong Ginoo kanina, kung puno ka sa Banal Espiritu, makita na mo ang mga pananaon na nakita ni pastor. Hindi lang si pastor makakita, kundi ikaw mismo nakakita. Kung ikaw ka, gusto sa Ginoo ay expand kini nga ministry. Gusto niya nga ipadako kini nga bulungan. Kung tala, ang ibanuan mo, kung ikaw, pilihugan sa Banal Espiritu sa Ginoo. Kita niyo lang siya. So kung mamuhat ka para sa Ginoo, do it! For the Lord's name. Dili sa pangalan pastor, dili sa pangalan sa Ginoo, dili pangalan ni bisan kinsa na sa Ginoo, kundi para sa Ginoo, I will do it. Kay mauli ang gusto sa Ginoo, kung mauli ang kita sa Ginoo, gusto niya ipahimo sa. Dili niyo pag puno ka, ako puno sa Banal Espiritu. Ang vision nato, magkausa atong vision. Makita nato ang tanan nato na magpakita sa Ginoo. O ipakita sa Ginoo nato ang
tanan na gusto niya ipahimo sa ato. Dali na lang. Kada dili na mag-lisod si pastor. Sa ato na mga simbahan, lisod kaayo. Kaya nakakita sa vision si pastor. Wala nakita sa mga ito. Ang problema kaya, yung pastor ang makakita, wala yung support. Hindi mo siya pakita. Wala pa nila makita. Pero kung ang mga membro nakakita sa pananahon, sa vision, magpuso na sila nangunguha para sa paunang pananahon ng pagkita. Kung kini may tabo lamang, kung ikaw, puno sa balang espiritu. So kung naipahimo sa Ginoo sa imo, do it for the Lord. Kung nagtugtog ka, kung nag-drums ka, kung nagsulit ka, kung ikaw guitarist, kung ikaw keyboardist, kung ikaw bass, buhata ang imuhang heart para sa kalan sa hindi sa pangalan ng pastor. Do it for the Lord. Kung ikaw nag-lifted simbahan, do it for the Lord. Kung ikaw nagsalan ng tubig, do it for the Lord. Ha? Bilhin nyo, pag ang imong nahuna kaya ang imong muluhaton para sa Ginoo, dili ka pakulo. Dili ka pakulo. Kanado ka, mupadayon kay kini para sa Ginoo. Pero kung mayroon ka, para malipay sa pastor pakulo. Kaya si pastor, di na usahay. Dahil usahay, di na makakansin na ito. Kaya nung dumaga istorya, inusan nila, ikahatag ng flowers. Inastusan, pinagpapalaro ng flowers. Berita cross. Di mo po sa mga hindi siguro ang malimong. Dito tatanawin na niya. Tanda kasimpangan, doon ay paghatag ng flowers, saka babae, paghatag ng flowers, paghatag ng flowers. Every Sunday, gina-appreciate siya ni pastor. As still, pagkagwapa sa inyo. Hula, dala. Salamat kayo. Sige, dala, kayo. Sige, ma-appreciate si pastor. Kaliptan na. Sa Domingo, nagdala sa flowers. Kaya si Bakit. Wala ka rin ako. Kaya wala tayo na kasi. Nakalimutan niya ako sulto. Ingon ang mga babae na dito ang dalag niya ng pula. Pagkasunod Domingo, wala na nagdala. Pamunta na siya sa oven. Sister, wala ka rin nagdala pula. Huwag ba yung pagka-appreciate. Sige, dalawang kalayanan. Pero kung gihimo niya ito para sa Ginoo, ma-appreciate ko din. Padayon niya ang pagkakataas. Pero ang namin po na ito, nalasing mga. Kung po na ito sa aming panahon, do it for the Lord. Ayaw kumata para sa tao. Ayaw kumata para sa kuha. Kaya mapakyas ko. Mapakyas ko kung appreciate sa ito. Hindi ako makita ka sa akin. Kasi niya kung lumod ka. Mata nila para sa ito. Do it for the Lord. And lastly, in your community. Part sa tuwang obligasyon ikaw ng Kristohanon ang tuwang community. Wala pa kamasahit kung wala namin sa kabayan ng buyok. Kama mo na naabos sa kabayan ng buyok? Because you have this responsibility. You have your responsibility. And your responsibility is to help your community. Hindi mo dato, pastor! Hindi mo dato sa araw pagtapang sa community. Hindi mo dato. Wala mo ikarta. Wala mo manpower na inyo na katapang sa community. Hindi mo politikus. Hindi mo politician. Na kaya na ako tagaan kung mga sila kong bugas ni mga kasilinganan. Hindi ako politician na kaya na ako ipasimin ko rin. Ilang mga balay. Hindi mo doon mo kaya. Kay kubre rin ka. But you have responsibility. And your responsibility is to tell them about Jesus. Wala nung nakakadun sa kabayan, ng t-shirt, wala kang responsibility. Pagsugilod sa pulo, sa mayong balita, diha sa kulungan. Una, pamilya. Imong circle of family, circle of friends, imong mga silingan, mga laki na mga kali, mga street. That is responsibility. Dami na yung lain ng mga gift. Kung kunos mo lang ng mga gift, ang nasa imo nga. Kung dihan ka, ditandog sa Ginoo, look it for the Lord. Wala'y gamay sa tuwa o kiring taon. Wala'y gamay ni Ginoo. Basta ipagamit mo sa Ginoo, automatic takupla ito sa Ginoo.
Wala kayo, pag sino kumiyon, gusto ka ako magtugtog, pero di mo ko alam na ilakuan yung manilig simbahan, hindi kayo po makapunsin. Lugay po the Lord! Panalanginan ka sa Ginoo. Basta buhaton mo. Manilig ka kanya sa gawas, maglilig ka kanya sa gawas, basta buhaton mo sa Ginoo, panalanginan ka sa Ginoo. Wala'y pinalaki sa Ginoo. Hindi katubang natin sa Ginoo, hindi kahatag natin sa award. Wala'y award ito ang grace in game card. Wala'y nalang ito na award. Na ang lahi ang award aning kuan manunugto lahi kong award aning tigsilig si Madilin anak parihan ang award na lang dito sa langit ang imo lang buhaton na kung kay dahil pabuhat sa Ginoo sa imo do it for the Lord buhat para sa yang ira ko ang sa pagtindog. Do you want to be anointed by the Holy Spirit? Gusto ka ba na mapuno ka sa balaang Espiritu? Ayaw po ang malaking Espiritu. Nabuot o puno diya sa iba. Of course, ang malaking Espiritu, naala diya sa iba. Ako tayo, ginawag mo sa Kristo. Pero, di mo lang ibukod. Pag-partner sa iya. Tukunti nga maglihok siya sa iyo, aron mapatay ang power sa malaking Espiritu. Tukunti nga maglihok siya sa iyo. Inaagi, allow the Holy Spirit to minister. Then abide the Word of God. Ayaw palabya po yun sa Ginoo. Kung saan isulat sa Biblia, paminawa, sabta, i-apply sa kinabuhi. Then, kung tawagod ka sa Ginoo, walay gamay ang buhaton, basta para sa Ginoo. Ang imo ng buhaton, do it for the Lord. Umata, tungod sa ngalan. Let us pray.